Naman ka, may gani, kinaluwas ka na kung hapit na magiging kamaligsan. So, magiluwas mo ko nimo na magpakamatay man ko. Aw, magpakamatay day ka? Nala, balik ka ng sunga. Imbis ikaw noon may tabangan. Ay, Kap, may adlaw, Kap. Pwede mahigtambag nimo? Asa man na? Kuan ba, nakautang man ko sa linding sa ada. Oh. Nya usa ka tuig na kung walay bayad-bayad, sige kong tago-tago. Oo. Nya karon nay para sila kung umalabot. Nya kinahanglan man kong kwarta. So akong plano, mangutang ko nilag balik sa ada. Pwede ba na? O pwede man na. Kay baga-baga gug kag nawong. Ay na. Ay, asa man ka? Musulod. Kita kang taas kay linya, oh, pag linya na manhato likod all ka, pixel kay kamo umagi ka. Tuto likod. Sa dabin mamang linya man ka dire. Hindi mo ko sila musugot ato. Marang nilinya lamang ko hanay. Mamang sa pain makamulinya nga puros man ta empleyado dire. Nagulaw ba ka? Customer is always right. Bulos ka kaysa man nagakuha. Yung balik makane. Patalayan ko ko. Linya ko ta. Tas pa na. Dugay pa taan na. Ay gwapo, tala manglaag ta. Ha? Tala manglaag ta, maga-joyride ta, palitan ka na kung dagang pizza, mga pagkaon, mga picnic ta, tala. Nya na mo ko uyab oh. Ay sus, ibilin ra na, dili man na siya maigo diri sa atong sakyan, kay muhuot man na. Tala, ako'y drive. Gamita ko ng panyo ni Mudokyo. Ano sa po na ng lasik ng laway ni mo? Oo. Takag ulo. Amo gani, kanang inyong mga naong dapat inyo ginaampingan pag uli gikag trabaho, pangilamos kay kanang ato kagwapo mo ni asset. Pareha ni oh. Original, gwapo. Original, gwapo. Original. Pirated. Mama naman ka dre hatun ta ka. Ay. Ali, mo na niyo. Thank you. Sige, sige, pati. Ako ay. Hapon squared. Kahapon ba squared? Katong gi Taga dire ka dili. Dili. Ngano manghani ka ug saba-saba pauli dito ug asa ka maga pauli sa inyo hato pagsaba-saba. Saba kaayo. O igano yan na kay saba kay kag motor. Hoy, hawa diha, wala na ako nagipalit para imong lingkuran. Gaparking ra na yung motor. Hoy! Ikaw po, mama magaginara, mag-aamay kayo mo ng motor. Dili ka paligod ng motor, ha? Dili ka paligod ng motor. Matumba kita akong motor. Sige naman ito matumba. Sa utang ka na, dili ka magaginara, abay kayo mong motor, ha? Agi. No. Wala pa nakasuliti. Ay, makuday ka na. Okay, away, sorry kayo, par. Away. Dali. Away, sorry kayo, wala kita tuyo, ah. Adisig din na kay makalangan ka ng trabaho na kawato. Yun na, ayo. No.